Pag-abot niya sa Picsubo City Jail. Sa biktima sang gidala sa binilangguan, nakaingon ang duha ka pasangil nga dili na niya mausab ug masubling makahimo og dautan sa isa ka 18 anyos nga babae. Ricky Lucena, TGTV 15. Kung gubot ang taga-miyembro sa Montaño Media natulog ka mga ginganlag babae nga bad user nga ikawag ang konsign sa TGTV 15. Mga detalye sa pagbalik sa TG Patrol, Central Visayas. Misobra ang kadako sa gubot, human nga mihulga ang tulo ka bad user kontra sa taga Montaño Media, nakawaton ang konsign sa TGTV 15. Si Reno Panimdem sa eksklusibong report. Social media nga gikuha gikan sa netizens. Tulo ka mga bad user nga ginganlan sa NMC, Nora aka NMC, si Janelle ug si Miss Pink nga gipaubos sa kinalit nga mensahe nga kawaton kuno nila ang call sign sa TGTV 15.